guys, good morning. Anin tayo mga guys, buntag sayo. Niadto ko sa may pikas bahin sa barangay guys. Ako ang adto akong pagumangkon guys. Ang subayan og wa pa siya trabaho. Anang gabaklay-baklay ko ano guys, padung dito sa may pikas tumoy guys. Subay sa daplin sa baybayon. Ang gisubay wa man managat dining bataa guys, so naadjud to sa ilahang panimalay. Atong hanyuan siya guys nga usa siya mo tabang ni mister para pag himo og trabaho. Hantod nga niabot na ko ani guys. Ang kanhing Pinoy-ana namo ni sa una. Ni ako aring pagatpatan guys. Makma ka? Wa ba ka to? Ngulian ha? Mura magutog nagyayay. Ha? Wa. Kuan kana. Daghan isang trabaho nga pending ra kay katong kuan gana. Nervyos. Hay na nervyos. Dun pagkamatay ni aning along mo. Lain pa ato manong puwang man ni kaadyo. Uniform ne? Dili. Ha? Dili. Imong sinina? Ilang mga sinina ba? Pakipuan. Pulang kuan. Padayong usurahan guys. Mo na area sa una nga among gipuy-an guys, pagatpatan. Abog na kay mga lubi oh. Medyo mulabay ra ko ani guys kay diya man diri pikas tampi dapit iyang bay sang pagumangkon guys. Mao ni. Subay ta ani guys. Dako akong kay buong na ani guys kay hinlo naman. Hinlog limpyo na ang palibot sa una kay wa man ni lampas-lampas god karon kay hinlo naman oh. Nakita na mga puno ag lubi, puno ag kahoy. Nindot na kaayo tan-awon. Tagas na mga kahoy. Nagsara ko mulaag ani guys. Sukat kong pag-retire, wa na ko makalaag aning dapita. Tuyo lang nako guys nga ako mamit ako ang pag-umangkon kay ang hanjuon lagi siya. Kay dunay paghimong trabaho guys. Nanagat naman ni gabi, nanagat na pudrog. Kapila ra may sugilan adlaw guys, nakabalik na sa baybay. Mao jeep. Hoy mano, wa ka man muhapit. Magkoy mong gidadoy. Dagko ang gida kay gabi panagko may gida diha may paldo. Karon wa jamo. Lahi ra jud ning isda og magpakaw magabi guys. Magpakaw gani gabi adlaw dili. Sumao ni si Alvin nanagat kagabi. Didiretso man. Palingaw-lingaw. Kuy. Kaning irua ba bright ka adyo. Kung imong kamerahan kay di mo tan-aw. Kuy. Na di mo tan-aw kamera. Makamao pa pero ako ning pagngon. Dagko na gida day? Ha?
Ami amot ang kong pag-umangkon guys, sama sa gihapon, sama ni Alvin nilabay ra guys. Wa mo patimbang sila basiro. Kaha kay panag ko lagi gihapon ang gida guys, basta panag ko gani nga wa jud makuha na zero jud na. Dili jud makadagin na og mga gagmay nga isda. Ug wa jud ma'am sa laktod wa jud mo guys. So sama sa gihapon kang Alvin nilabay ra gyapon si Atan. Iabot na si Mr. guys. O si Alex di ay ni. Sorry. Si Alex naman din nanagat rong panahon na guys. O ato makita. Layo ra siya guys. Ako lamang gi kamerahan bisag layo. Kay gitapon akong tabok adto guys. Si Alex rin to'y nakapatimbang nila. Di apoy gamay tingali. Hanggang Alex gida guys nga panagat mao ang gagmay. So makadaginot yun gagmay nga taga. Kay makakuha man dyan mga gagmayng tuwas. Di sama sa panag ko. Paborito magong upaw ng kuan. Saging. Hinog. Misingkit na ko ni Alex ani guys nga kinahanglan magbilin og gamayng isda para sa tag-iya sa saging hinog nga gipadali diri sa baybay kay taon-taon na ra ba taon to basi og maun sa tag-iya mo nang nag-andam-andam yung isda. Si Alex ra may nakaisda rong panahon na so siya ang gitawag nga pabilinan gyud in town. Pilar may sugilanon guys. Nahuman jud nila paghakot ang siminto guys. Mo na nga nalangan naman sila og tungha sa buntag so pabalikon na sila sa udto kay dugay niabot ang among order nga siminto guys mo na nga alanganin ang pagtrabaho. So giandam lang nila ang mga forma ug balik sa hapon. Ug mao na ni guys napurma na nila. Ipurmadaan rong adlaw kay ug mapon malayong Ginoo. Amo na ni pagasugdan ng pagkatrabaho aning siwol guys. Kay iapas lagi kay mientras do na pay nakitang kwarta mao na nga idali-dali gid taon og siwol. Kay nahadlok ko guys kay nagsingabot ako ang pagpanakot sa balod mao na nga di dali-dali gid ni siya og trabaho. Agwa po guys makita nato pohon malayong Ginoo og mahuman ni gamay na po kayo po problema mao na nga mapon way kakulian malayong Ginoo ato ra ning humanon. O pasensya na mo guys ug maura pilingaw nako karong adlaw og ako ngayon guys. Bye-bye.